Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kay ang tanang butang nga naa sa kalibutan, ang unod ng kahidlaw, ang tanang kailibgon sa mata, ug ang tanan nga gipasigarbo sa tao, dili kini iya sa amahan, kundi iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini nga gikaibgan sa mga tawo mahanaw. Apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Akong usbon sa pagbasa. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan ug bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unod ng kahidlaw, ang tanang kailibgon gikaibgan sa mata ug sa tanang gipasigarbo sa tawo, dili kini iya sa amahan kundi dili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini nga gikaibgan sa mga tawo, mga hanaw, apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo ta. Makagagahom og langit no namo nga amahan, daghang salamat o Dios sa imong mga pulong karon. Salamat sa panahon nga imong gihatag kanamo. Nga naa kami sa kalig-on sa among mga panglawas. Salamat Lord sa pag-ayo sa among mga balatian. Salamat sa dili maihap nga tubag sa among mga pag-ampo ug bisan sa paghatag sa mga butang nga wala pa namo gipangayo. Salamat o Dios sa imong pagtigom, sa imong pagtapok kanamo Ginoo. Ang imong hamiling dugo nga naghugas kanamo ug nagdala kanamo sa imong presensya. Salamat Lord nga ang imong mga pulong tin-aw kayong masabtan namo niining maong adlaw. Salamat nga ang imong presensya magpuno sa matag usa ka mga kinabuhi ug mga kasing-kasing. Father God, I pray nga ang pinaka-mensahe karon o Ginoo imong ibutang sa tagsa-tagsa namo ka mga hunahuna. Salamat nga among kinabuhi punon nimo sa langit ng mga butang. Mahimo mi nga langit nun nga mga binuhat Ginoo. Espirituhanon nga pagkatao og dili kalibutanon og dili tawhanon. Salamat o Dios. Among pag-ampo ug madawat namo ni pinaagi lamang sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Among hari, Dios og personal nga mangluluwas. Amen and amen. Pwede bang palakpakan nato ang Dios? Maayo kayo ang Ginoo, amen. Walay makatupong sa kamaayo sa Ginoo. Daghan man tang nailhang maayo karon, ay maayong mukanta na mga sikat nga singer. Naapoy maayo mga igsuon nga maayong muduwa og basketball. No? Naapoy maayo kayong mamantay sa silingan. Di ba? Naapoy maayo kayong mangbutang-butang. Maayong manggama-gamag istorya. Na ay maayo kayo nga mudaot sa iyang isig katawo. Na ay maayo kayong musulti. Pero puro rasulti. Na ay daghang maayo. Pero walay makatupong sa kamaayo sa Ginoo. Amen. So palakpakan nato si Lord ana. Dako kayo ang akong pagpasalamat sa Ginoo bisan og ang una sa tanan gyud kanang provision sa tingog. Grabe jud kayo for 10 nights ang among service dito sa San Isidro, and last night mi nagtapos. And then adlaw klase. Na klase adlaw. Sige ga pag istorya. Grabe kayo. Pero gihatag provision gyapon sa tingog. Ang gihatag sa Ginoo. Unya, nagpasalamat ko sa mga kagabion nga ang mga pulong sa Dios dagaya kayo nga iyang gihatag. Unya, hangtod karon
ampo gihapon nga si Lord maghatag og hustisya. But praise God tungod kay ang wife, ang iyang mama, ang mga igsuon, mga kasilinganan, naabot gyud sa mensahe sa Ginoo niya. Ni uban gyud sila hangtod sa katapusan namo nga service kagabi. So munay dako kayo namo nga dako kayo nako nga pagpasalamat sa Ginoo. And tungod sa kadagang gimbuhaton na mura kog nahubog. Mura kog nahubog ba? So moto nga niingon ko nga kay birthday pod ni kanang antong presidente si Rodrigo. Pero pukot dili the 30. Birthday niya gahapon, so niingon ko nga kung okay lang unta. Ikaw lang akong ginan akong wife, ikaw lang may uban ni dito kay lain po, guli mo uban kay grabe naghana jud kurog buluhaton. Kay katapusan sa San Isidro, napokoy wali unyang hapon. Unya sige ko huna-huna magunsa ka sila dito sa church ag mga batan-on karon. Unsa kay ilang gipanghimo? Usang kan So moto nga but pag abot na dito na lami man pong isakay. So nisakay pug bangka og apel. Salamat kayo sa paghatag og kanang kay gayon. So pag uli na dinhi murag kay bag-o kong gihilot anang pagkagabi Murag sa kog lami kay ipahulay nga yang yawa pod magsigig encourage ng yawa. Bantay mang-encourage po ng yawa. Mangayaw rag angat dito San Isidro. Pahulay sa aron kay gikapoy ka, mag-prepare pa ka para ugma, mag-prepare pa pug ka, daghan pang buluhaton sa palibot. No? Kisay wala nakadto sa among kusina sa likod gubot kaayo. Mag-CR mo lilian niya dito tanawa. No? Na karon sige siya gingon nga ayaw jud. Niabot si Lorelai kay mag-practice na sila. Asa mas milyon? Tuwa dito kay mo tabang tos buluhaton ron gabi nadasig ko mo ato jud ko kay naa jud buluhaton ron. Ikalas tra ba jud unta namo nya nakaingon ko nga pwede rag si milyonera. Kay siya may tuwa dito so ako mo pwedeng makasala unta ato but grasya ni Lord wala gud siya nitugot. Yes nakasala ko kay nag-waver ba, nag-weak ang ako ang conviction nga modong dito. Pero gigdasig gihapon sa Ginoo mo tong nakaadto jud ko kagabi and magpadayon paghihapon. And excited na sad ko nga mabalikan ang mga buluhaton dinhi sa Lourdes. So salamat po kaayo nga naanay mga katabang nga mosalo sa mga gimbuhaton. Salamat po sa Ginoo sa mga nagpaambit sa pulong sa Ginoo last Wednesday, no? Salamat kaayo sa kinabuhi sa atong usa sa ginikanan nga nagpagamit sa Ginoo. So, andam-andam tong uban kay ikaw na isunod. Daghan pa mang Wednesday mo abot. So, napabata, amen? Maayo kayong Diyos. Padayon gyapon natong iampo ang San Isidro. Nag-pray sad ko sa Ginoo, Lord, unsa may imong pagbulutan aning dapita. Because dili na ko ugali nga ang tao dado simbahan. Ang trabaho na sa Ginoo. Ang simbahan mo dado nako sa ilaha. Ang mga pulong mo idadon nako sa ilaha. Sila na'y mo response ang tandog na sa Ginoo. Unya makaingon sad ko nga pwede na pong magtukod dito. Kay sobla naman duha ang magtigom. Nutag na outreach pa na San Isidro. Salamat sa iyong padayon nga pag-ampo ana. Sa mga wala pa na update ana, ang panghitabo sa San Isidro kadtong dihay gipusil dito sa Coca-Cola, mao to ato tong sakop. Diha sa Coca-Cola dool sa kanang naay basta atbang na siya sa naibulkitan diha atbang sa Coca-Cola unya. Atbang pud anang bulkitan diri nga side na diha. So ang pangalan nato si Clark Mir. Padayon nato tong iampo nga si Lord maghatag og justice ato because kanang mga gidudahan ato nga nahitabo to tungod sa iyang trabaho kay kuan man siya na siya do exam unya kolektor siya. Buutan kayo. Butan tong kuana bataa, wa toy bisyo, pinangga kayo tos asawa og sa anak mga igsuon.
Unya, motoy pinakaunang moabot inig moabot na mi dito kay mag-Bible study. Nya mao siya mo'y nahitabo niadto, nahitabuan. Oh. And natapos gyud pod ang buluhaton dito nga madaogon kayo. Amen. So karon nga kabuntagon mga igsoon ang atong paghisgutan dinhi ningon diha ang Kristohanon kaaway sa kalibutan. Kristohanon kaaway sa kalibutan. Ang mga Kristohanon kaaway sa kalibutan. Lutuson ka. Butang-butangan ka, biayon ka, tamayon ka, musulti sila mga maot para sa imo tungod kay dili naman ka taga dinhi. Kay kung iya pa kas kalibutan, apil pa ka dito tagay-tagay, sipsuyop og aso, sipsuyop og syabo, bisag unsa pa diha, dili kanila tamayon. Panggaon panon ka, librehon pa ka. Kung iya pa ka sa kalibutan, librehon ka quick fishball. Librehon ka dula sa internet. Kung iya pa ka sa kalibutan, panggaon kay ka, pero sa dihang gisugdan nimo ang pagpakilakaw sa Dios, daghan na kang madunggan mga pagdaot sa imo ha. Daghan ang mga pag-BIBI, kana si Kuan nalain naman nagtinuuhan, nahimo naman naron siyang moryo. Kana si Kuan murag natayog man atong paglinog. Kana si Kuan naingana na siya tanawa. Tungod kay mauna, ingana na nang mga panultihon nato sa palibot. Onya ang mga Kristohanon pong kalibutanon, mang response. Sige, wa na mangangkon? Na amen. Mang response, Kristohanon nga kalibutanon ba? Makadungog og istorya, saka dayong dugo. No? Kalibutanon. Unya, munang giingon dire sa Biblia nga kining mga Kristohanon kaaway na sa kalibutan. Pero nga kung gikasubo og ayo karon sa kinabuhi sa mga Kristohanon, apel sa akong kaugalingon. Itang tanan, ang gikasubo gyud og ayo is this. Imbis nga ang Kristohanon, ang mga kaanakan sa Dios kaaway na ang kalibutan, ang nahitabo nahimo panoong higala sa kalibutan. Kristohanon tag Domingo bayaw-bayaw kamot, pero nata sa atong trabahoan gaaso ng matumbabag ilong. Sometimes ingana. Because ingana ko sa una. Simba na ko ato. Kristohanon na ta pero gunit gyapon gabula-bula nga kanong kusog mo sipa. No? Kristohanon na ta pero manglibak gyapon. Mangdaot gyapon. Kristohanon na ta pero talawantang musugilon sa pulong sa Dios sa ato'y sikatawo. Nanadaay rason. Di man ko po ni maminaw. Ha? Kristohanon na ta pero dili nato mabuhian ang cellphone pero kanunay ra natong gi baliwala ang Biblia. Sakto? Dami na kayong ipangusog ba? Di ba? Giingon ni Lord nga kaaway ta sa kalibutan pero ang nahitabo compromise na ta, na kompromiso na ta. Sultian ka nako og unsang paagi na kompromiso kata nata. Kagapong adlaw sa niaging adlaw, sa Huwebes, sa Miyerkules, sa Martes ug sa Lunes nagunsa ka, nagunit kag cellphone. And sige nimong slide imong cellphone na ay mga maot itong balita nga nahugawan ka. Pero ningon si Lord sa John chapter 13, ang akong pulong na hinlo na kamo pinaagis akong pulong. Pero kay wa kay basa-basas pulong sa Dios. Wala kay gunit-gunit og Biblia.
Ang imong gigunitan, cellphone ra kanunay, nga maoy makahugaw nimo. TV ra kanunay ang giatubang. Lo, nga atubang og TV, napay TV sa likod. Ayaw, panonglo, pastor, in Jesus name po ka, pastor. No? Ngunit kadaghanan karon nga problema. Unya, tungod kay nahimo manghigala sa kalibutan, ang kanhi kaaway sa kalibutan nga mao ikaw ug ako, dini na nagsugod nga grabing ugahan na kayo ning atong pagsimba, uga na kaayo ka sa imong pagalagad sa Dios, uga na kaayo ang atong mga pag-ampo, uga na kayo ang atong mga pagdayeg, wala na ilasa. Pag mudumaw kas Biblia, wala na para nimo. So si Lord, sa makausapan, nagpasidaan sa kada usa nato. Kining gisgutan din nga pagpakigigalas kalibutan. Kining kanang iyong pagpakigigala or paghigugma sa mga butang nga kalibutanon, daghan kayo ni siya. But ang pinaka-common karon ang social media ug ang pinakasikat sukad pa kaniadto hangtod karon ang kwarta. Sakto? Amen. Ha. Social media, ma-cellphone ka, ma-radyo ka o ma-TV. Tama na itong mga bata karon di na mabuhig walay cellphone. Mas pilion pa nila nga wa sila'y gatas, walay linungag, walay sudan kaysa sa walay load. Nga naman, naadik sila sa cellphone. Kitang ginikanan, wala ta, naghatag nila droga. Pero ang atong gihatag nila, labaw pas droga. You know what? Nasubok kayo ko bisan sa akong anak. Because ako, amping kayo, bantay, ampo sa Ginoo. And then, naay cellphone, ang naara dito, Cocomelon. Kabalo mo kung saan ang mga Cocomelon, mga learnings, mga ABCD, mga names sa animals, mga musical nga naay pagtulunan. But naay English nga gisulti ng akong anak nga naglibog kog asa gikan. So nagsigi kog pangutana kinsay kaduol niya kanunay nga magagunit sila cellphone nga magtan-aw-tan-aw dito YouTube. Kay dito yun niya nakatunan. So nagkuan pa ko, nagsusi-susi pa ko, sige ko pangutana, asa ka ani nakaton, kisay nagsulti ani. But ang ako nang duda daan, dito yun ni sa cellphone. Manang, magstay ta dire, magtanaw-tanaw mo YouTube, kamo lang. Because I tell you, bisan na sa sulod sa church, gadula, sa cellphone. Bisan na sa sulod sa church, bisan di adiri sa pulpit, gahigda. Gaduwa og cellphone. No? Naay ga NBA, naay ga sa tong special forces. Unya, asag Bible, tos balay. Gas-gas na kayo, nakaanal ko unsaon naman eh. No? Sa mga music teams ako mong warningan. Kung babad kayo ta sa social media, dili ta babad sa pulong sa Dios. Balik tas mga pag-awit. Kato bang pag-awit bang magaduol kami. Anak lang ta. Balik tas awit nga pakpak lang. Because kadaghanan karon gustong i-show up og unsay naa niya, unsay talent nga gibutang niya, pero walay kasing-kasing na igugmas Ginoo. Ngano kay amigo na kaayo sa kalibutan. Wala na gunit-gunit og Biblia, ang cellphone dili mabuhian. Sakto? Wow. Mo na ni uso. So, bantay mo kay ako gikusog ayo ni akong tingog kay dito sa gawas. Nakadungog bas gawas, amen. Salamat sa inyong kinabuhi dihang naminaw gapunta. Atong iampo sa likod. Nga dito likod maghimo tag covered court kay anong kani ato ni hatag sa mga bata. Ari mga bata magtuon.
So, kita nga mga ginikanan natay responsibilidad, and kita nga mga anak naa nato ang kasuguan nga giingon sa Biblia nga mosunod ta sa atong ginikanan. Muobey ta sa atong ginikanan. And labaw sa tanan, naanay formula nga gihatag si Lord. Joshua chapter 1 verse 8. Ang tanan gisultian nga ang akong pulong ayaw ibulag adlaw o gabi iton ani og basahon. Tanan nimong buhaton, mag-prosper ka o mo-success ka sa imong kinabuhi. Pero ang pulong sa Diyos karon wa nay bili. I went to National Bookstore. Wala nay Bible. But kung muadto ka bisag asang iskina kinadaghanang cellphone. Na dire katagotlo na imong cellphone. Ang usa nga cellphone gigamit nimo text sa di nimo pares, joke. Pasinig na. Or na manggaling tay usa ka buok cellphone tuloy SIM card. Ha? O mga batanon. Daghang kayong ka-text, ka-chat. Unya wa man gyud ni chat mag-post na sa Facebook. Pag maoy-maoy na, wa gyud na hinumdum nako. Tinood? Karon, pag naa ang pagpamadlong kabalo ka, ang mamadlong karong panahon na maoy mag-alanganin kay kaybaw siya nga ang iyang badlongon luuran. Tama ginikanan? Tama mga anak? Ang mga anak mo badlong punas ginikanan. Yung sa ginikanan badlongon di natinggan ang anak. Sama pagpili, di nakatinggan, di na mo magtagdanay. Na anak mga igsuon nga ni badlong sayang amahan, nasuko yang amahan. Wa kay katungod mo badlong-badlong na ako'y kapakaon nimo. So ningon na dayong sukad karon, di na kanako ilhong anak. Layas! Ingon ang anak, aris ako angkol. Di naman ilhon nga anak ni, aris ako angkol. Naapa ba mo diha? Amen. So, gusto ni Lord nga basagon ang atong mga una-una o ang atong mga kasing-kasing karon. Tungod kay grabe kayo ng taka. Puno na kayo. Puno na kayo ta sa mga butang nga kalibutanon. Unsay ilang ipanghimo, mas labaw pa ang atong gibuhat. Gani ang uban mo ingong, simba-simba ka diya, maras manggapon, no, malagi si kuan, mas nilabaw pa gani na. So, mo ni mga igsuon ang kinahanglan nato nga kanang makahigmat ta gyud ta ani. Pinaka-common mga igsuon kanang kwarta. Daghang na disgrasya tungod aning kwarta. Ayo. Sa pagkatinuod lang ang Biblia nag-ingon, the love of money is the root of all evil. Sa Bisaya ba, ang paghigugugma sa salapi mo'y tinubdan sa tanang pagkadautan. Managing mas Bisaya. Sakto? Nakinahanglan ta og kwarta, pero ayaw himuang ang kwarta mas kasaligan kaysa sa Dios. Naamamis panginanglanon karon, mangita lang may kwarta, di na may musimbas Ginoo. Wait sa, paminaw. Kung ingana manggaling ang atong panguna-una, gihatagan nato og mas dakong pagsalig nga masurvive ta, mabuhi ta, pinagis kwarta. Pero wala nato himua nga pinaagi sa atong pagtuo, masulti nato nga mabuhi ta kay ang Dios mag-provide sa atong gikinahanglan. Amen. More on kwarta na lang sa Biblia kinadaghanan. In Numbers chapter 22, dunay usa ka tawo nga gitagaag espirituhanong gasa nga kung mo prophesy siya, manulti siya, may tabo iyang pangalan si Balaam. Si Balaam.
Kini si Balak, hari sa Moab, nakita niya ang mga Israelitang nagpaingon sa iyang dapit, o iyang gipasuguan si Balaam, o giingon, Balaam, dali diri, bayran tikaw bisag pila. Tungluha ang mga Israelitang nagpaingon ako, kay akong nabalitaan nga kusgan kay ni sila, ug dagan ni sila nasod nga mga gamhanang gipaluka pa. Gipahagba. Dali Balaam. Sa una ningon siyang dili ko. Gipadadaan na po siyang lain. Ikaduha ningon siyang dili ko. Sa ikatulo ni uban 50. Gamaya po. 100. Mo? 1,000. O ka na. Be, asan mo papel? Gahuwateg padangog. Gahuwateg mo dako-dako ang bayad murag gabiding. Pila man nga project 2 million? Sige. 1.9. Ako anak. Sige, ikaw nga kontraktor 1.9. Ikaw, 1.8 ko. Sige, ikaw ano? Sir, apas ko na 1.7 million. Sige, ikaw, mo'y trabaho ano na project. Grabe na, tungod sa kwarta. Gani, tungod sa kwarta, ang mga matarong o maalamon ng mga politiko napkurap. Dagang disgrasya ni. That is why bisan kitang mga Kristohanon gitudloan ta nga ngatong mga will gamito nato nga malipay ang Dios. Gamito nato sa matarong nga paagi. Gitudloan usab ta nga dili mo dawat og mga saborno. Ay suborno. Ngano ban ha? Kanang suborno, kanang imo kung bayaran akong trabahoon ng imong tuyo. Na dito'y mga nagpalisensya, ang uban na picture. Bayarin na lang ni, drawingin na lang magbakan ni mong exam. Muna'y suborno, mudawat og salapi. Muna'y usa sa pinaka number 1 nga imong makita sa katilingban karon bisan sa komunidad sa mga Kristohanon. Nga murag ang mga Kristohanon di na mabuhi og kwarta. Ang mga Kristohanon, ang ilang nasabtan, mas gamhanan pa ang kwarta kaysa sa Diyos. Mga Kristohanon nga, mas kasaligan pa ang kwarta kaysa sa Ginoo. Ayo? Daghang ingon anak karon. Munang ibutang yun nato sa atong una nga ang pagpakikigalas kalibutan gisulti ni John. Pagpakig, away sa Diyos. Ang tanan mga butang aniya sa kalibutan mga igsuon naghatag temporaryo ra usab ni o naghatag usab ni temporaryo ra nga kinabuhi. Tungod sa kadako sa tinguha nga masapian. Madato. Pusta na lang tagloto. Kasuway mana? Amen. Pusta na lang loto. Rambulan. Unya timing kayo ni bisita tong imong igsuong Kristohanon sa inyo ha. Gadungan og abot. Ang usa ningong nabalista magimang numero. Di ba awkward? How do you feel? O sa imong gibati? Or nigawas ang imuhang maintain mga birthday or mga edad. 6 digit. 800 million ang jackpot prize. Pilay edad sa kamanghuran, 20. Pilay edad ni Papa, 40. Pilay edad, katong mga edad, mao'y gimintin, hala. 20 na katuig og pusta. Kada adlaw. O gitigon pa nimo to, nakapalit na kag multicab, kakargahan na nimo og mga gulay, maninda ka. Naron padayon, pagyapon, padayon. Paggawas sa numero, giatakis, kalipay. Wala na niya og ni claim. Humanata
tudluan sa simbahan nga ang Diyos mo panalangin na to. Pero kay gusto tang makikigala sa kalibutan. Ayo. Hopefully maabot pag usa ka oras ning akong tingog og sininggi. Kay timing po kayong walay microphone taron. Unya, pag hoy panay laman mo diha. Pero kay basig na COVID mo, ayaw na lang. Ingon ang verse 15. Ingon si John the Beloved. Ngadto sa mga sumusunod ni Kristo. Yang gipahimang nuan. Tungod kay dagan kayong mga sumusunod sa Ginoo nga nakita ni John the Beloved nga ang ilang pagkinabuhi nabalik pagkakalibutannon. Kaniadto di na mang video kihay karon na mali. Kaniadto ni hey undang na ko ana kay panalanginan latas Ginoo. Karon na mali. Kay na action man siya kadasig sa iyang silingan nga nigawas to iyang numero. Di siya pod no. Nya libre yun pag yun. Ngayon pag ito silingan, o sa mo ito numero nimo, panda kay o mugawas to nga ta. Libre yun. Ingana ang yawa. Pag dili nakagusto niya, kaniadto expensive kayo, iyan ang gi-lower price. Di na mang yun kagusto niya, bisag barato na, iyan ang ilibre. Ludagas mga Kristohanon, gunit-gunit og cellphone, sige lang na nga tubang og TV, sige paminaw og radyo, wala na'y pulong paminaw, pulong sa Diyos, way basa-basa, way gunit-gunit og Biblia. That is why dali kay kang mailad. Dali kay kang malimbungan. Matinga kang 20 na ko katuig na Kristohanon, pero lisod kayong pangitaon ang hagyo. Ngayon ang gawali, let's open our Bible in the book of John. To us, Genesis nangita. Dita, mauwaw? Sa batanan, mauwaw, pastor? Mauwaw, pastor! Mauwaw kayo. Hala? Kawawa. Kanang nasimunta pa rin ang luuyon. Luuyon ta. Sagdi lang giinitan mo diha, kay giinitan po pastor. Ingon diha, ayaw higugmaa ang kalibutan. Ayaw. Pastor, wala man ako higugmaa ang kalibutan. Sultian ka na ako, ang gugma wala sa kasing-kasing. Kanang naas imong gipangbuhat. Kanang muhatag kag panahon diha nagsugilo nas gugma, pero tanawa, ingon ka wala ka gugma sa kalibutan, pero most of your time para na sa kalibutan ng butang. Kung naa ka sa imong tindahan, naman ko'y mga kaigsunan din mga nagnegosyo, ayaw patas kayo ang inyong presyo, sabot ha, amen? Ang inyong iampo, Lord, tagay kog dagang halin. Ari sila padung. Na imong inaop, diha panuos imo magdumdum. Sultian ka nako sa tagbilaran tag 60 na kapen tag 56, 57 ang gas. Ang taga Cortez mo atos dawes og pagas kay barato. Amen Kuya Roger. Ingana na. Barato kayo. Na listen. Kining mo ingon kang gugma, muhatag kag time, muhatag kag effort, mugasto ka. Nya moingon ta karon wala ta nagugma sa kalibutan, pero dili na matangtang sa atong kamot ang cellphone. Mga guol pagyud ta nga ni brand out lubat ta. Tinod? Tinod? Pero wata nag-gool. Nga atong espirituanong pagpakiglakaw sa Diyos, wa na'y batire. Dugay lang na empty.
Bisag naa dire na minos pulong sa Dios, sige gyud pag hunahuna atong iyang nakit-an sa cellphone. Mga boys, batanon. Kusog kayo tang mo search best TikToker 2020. Mga girls, salo na yung task challenge. Na challenge nga magnusnus og mga uling. Magdala og luwak og kaldero, daghan kayo. Na po'y challenge nga magsuot-suot og dahon, daghan kayo. Na po'y challenge nga maghubo, tuwa na naghubo. Ang sakit pamalandungon kay dunay mga Kristohanong apil, ana. Na mga Kristohanong apil, ana. Munang subo kayo mga igsoon, gas-gas kayo ang kasing-kasing sa Ginoo. Because the Bible says, we are the ambassadors of Christ. It means you are the representative of heaven. So kung ikaw ambassador ka sa Pilipinas, tuwa ka sa Japan, ang imong suot Pilipino, may flag nga Pilipino. Philippine flag. Naa. That is why pag ingon kita ang ambasador sa langit, usa may makitaan sa tao diri nato. Hello? So, ingon siya, bisag unsa nga iyas kalibutan, dili ipahigugma. Pero grabe na kayo ta. Bisan sa atong mga post, ang atong mga post, so na. Di na mao. Napoy kanunay mag-post ras ka o galingon. Unya maghuwat pila ka bok nag-like. Unya kay wa man ni like si pastor, grabe jud ni si pastor bay. Gusto mo like? Anong mo like man po ko gahubo na kadiha? Na? Wajud ni like, bisag ni heart na lang. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala ka mo mahigugma sa amahan. Karon, baluna ni nga pangutana iniguli nimo. Nahigugma pa batas amahan. Balikan na to si Balaam. Sa ikatulo ni kuyog yun siya. O sa iyang pagkuyog, gibabagan sa anghel ang iyang panaw, nibabag ang anghel nga dalag espada. Numbers 22. Sa pagbabag sa maong anghel mga igsoon, wala anong ga microphone naman po ka, pastor? Wala nakakita si Balaam sa anghel. Ang nakakita sa anghel, ang iyang gisakyan nga asno. Ang asno mo'y nakakita. Kinsa diri na mga buhi sa inyong balay. Na mo'y manok, na mo'y baka, na mo'y baboy, na mo'y kandeng. Ayaw lang na baboy, kadi pa pwede. Tingnan sila, di pa pwede. No? Natay mga buhi. Unya, napadyo tayo mga tuo-tuo nga kung ang iro ko no, mo'y nga na, nakakita ko ng tiaw. Pataka-taka naman ta ba? Wa man gani ka kakita. Now listen to this. Nibabag ang anghel. Numbers chapter 22, basa na. Pagbabag sa anghel, gisigin niyang gibunalan ang iyang asno, kay nganong di man kamulakaw. Niyang asno mangitag dalan, babagan na po sa anghel. Bunalan na po niya, kay nganong di mulaos ang asno. Hangtod nga ang asno mga igsoon. Iyan na yung gisaghid si Balaam nga nagsakay dito sa pader. Isagin niya sa bato. Niya tungod sa kalagot ni Balaam, gibunalan niya og ayo ang anghel, gibunalan niya og ayo ang asno. Unya ang gibuhat sa Dios, gihimo sa Ginoo nga ang asno musulti.
Kaya ang asno nilubog na yun. Iyan ang gibunalan o kayo, o niyang gipasulti sa Ginoo ang asno. Paminaw! Pastor, maadlok kayo kung muwali! Gusto ka himuon sa kang asno o sa kapasultiho ni Lord? Himuon sa kang baka? Himuon sa kang kabayo? Kung ang kabayo gipasulti ni Lord, how much more ikaw na makasulti na daan? So ningon ang asno nga, dugay na kong sinerbisyo ni mo. Kabantay mo nga imong motor na kay toyo na platan pa imong motor tungod sa imong kalagot walay bulkitan gisipa-sipa nimo kayo imong motor ibunalan nimo nga tanggal ani mga side mirror. Nya bisa Kristohanon kalibutanon gyapon malikas ikaw guba ang motor. Pero pamaagi dito sa Ginoo kay sa unahan ay may tabo nimo. Usahay, di ta kasabos pamaagis Ginoo man ang musukol ta. Kay kalibutanon ra kayo ta. Gahulat ang akong kliyente karon. Milyon ang mawala na akong na-flat pag yung kang ka. Hala? Ayo? Kalibutanon. So si Balaam gibabagan. And then ingon siya siyang asno, dugay na kayo kang late na ta, late. Gilatos niya kayo ang asno, kang asno ni Solteong ningon. Dugay na kong pangalagan ni mo. Way inom-inom tubig usahay, magbiyahe ta. Way wasing-wasing, sige na kagamit. Kanang tigamit sa akong motor pang mga ligo niya taha. Okay ra na, gamitan ninyo na. Ligo apa panagsa? Dugay. And then pagtingog sa maong asno ningon siya nga. Gabing sinerbisyo na ko niya karon. Niingon pa gyud si Balaam. Kay dili ka mo padayon. Kung doon na pala punta ko espada na batay na tikaw. Unya giablihan sa Dios ang mata ni Balaam ug nakita niya ang anghel. Ug ningon ang anghel, Balaam, kung ang asno ni padayon pa, patay ka nako. Gipadala ko sa Ginoo. Hukman ka tungod kay ang imong kasing-kasing. Bisag na kay langit nun nagasa ang imong kasing-kasing na igugma na sa kwarta. Ug tungod sa kwarta nga ibayan ni balak nimo imong tunglohon ng akong katawhan. Mao na nga gipadala ko sa Dios. Kung ang asno mi padayon ka, patay jud ka nako. Nga na ang anghel. Kung imo ning basahon pag ayo makaingon ka nga ngano man naglagot og ayo ang Dios. Nga siya may niingon nga lakaw, kuyog. Di ba ang Dios mo ni-instruct atong basahon? Ingon diha sa chapter 22 verse 18, apan si Balaam mitubag. Okay, napadaya. Okay. Ningon diha sa verse 20, og sa pagkagabi giingnan sa Dios si Balaam, kuyog niining mga sinugo, apan maoray buhata ang akong ipabuhat nimo. Unsa instruction sa Ginoo? Kuyog apan maoray buhata ang akong gipabuhat nimo. Wala ko nag-ingon ninyo nga ayaw na mo kuyog sa mga dili magtotoo. Kay for example, pareha mong trabaho. Muna ka sa imong trabaho. Kaya ang kauban nimo dito sa trabaho, puro mga bastos kay mga baba. Naisugo si Lord nga nag-ingon, kuyog pero ayaw. Ang imo ng buhaton ang akong isulti. Pero si Balaam, tungod sa kwarta ang hostisya mabaliktad. Gingon pa ganito, nga dinhi sa kalibutan, bisan sa atong nasod, ang hostisya paminaw. Tungod sa kwarta ang bali, tuliron. Ug ang tulid balion. Dagan kayo sa mga salaan nga wala na nga priso,
ug daghan sa mga way sala mao nga preso. Daghan sa mga walay COVID na COVID. Kay naman tayo madawat anak nga hazard pay. No? Isa kag lubi na taga COVID. Isa kayo motor na pangka dito sa unahan COVID. Tanan na lang COVID. Bisag nanay bakuna hadlok ragapos COVID. Tagag bakuna na hadlok sa bakuna. Daghanan mo gikadlok kanay. Hadlok na ta sa bakuna, hadlok na ta sa COVID, way kahadlok sa Ginoo kay Kristohanon nga kalibutanon. Gasyagit ko kay wala lagi ko yung microphone di maabot dito si Kuya John Oaks. Sir. Nada dito. Mas gawas. Muna hinungdan. Muna dako kay hinungdan. Now karon. So ningon sa verse 21, busa sa pagkabuntag, gimunturahan ni Balaam ang iyang asno ug mikuyog siya sa mga kadagkuan sa Moab. Nada kong kwarta ni. Kaya sa una nilang pag-anhi, 50,000 lang man to. Wa man ko ni kuyog. Himo na nilang 100,000. Asa nang pinulungan na? Yung wa man gyapon ko ni kuyog. Ala, ni-offer silang 3 million. Oh, kwarta! Kuyog siya! Katurabag yung gasa nga naan niya, dili sa Diyos dito baligya. Gitagaan tag mga gasa sa Ginoo. May gasa sa pagwali, may gasa sa mga natanan, pero dili na baligya. Dito yung nangutan nagpilay, bayad o magpakuan. Kasi magpakuan. Hoy! Mga lagat na sa Diyos. Ang mga gasa gibubo, gipanghatag sa Ginoo sa atoan. Ningon diya pagsulti kuyog siya. Pero sa verse 28, apan nasuko ang Ginoo kay miuban si Balaam. What? Ingon siyang kuyog, niya karon ni kuyog na nasuko. Nga naman, gisulti nga kuyog, pero ang akong isulti mo rin buhata. Pero ni kuyog siya, nga ang iyang motibo, buhaton niya unsay gisulti ni Balak, nga tungloon ng Israel, tungod sa ibayad niya. Wow! Dagang Kristohano ni nga ne. Grabe na kayo kakalibutan nun. Unya, always na yung tag maghuna-huna, pila man po'y maato, ana. Pila ko rin maato. Pila man po'y maato, ana. Pila man po'y porsyento na to, ana. Hala! Sultian ta mo, kitang tananas, Panginanglanan. Bisan kami. Ang motor, February. Gagkatong crate, March. Ang pula nga sakyanan, April. Sige. Ha? Sige ta, sa manina ng projector, nang unsa na mo diha? Ang laptop po, murag, hapit na maimbalsa mo. Dagan kayo. Munang, og imong i-consider tanan, maglisod jud ta. Maglisod jud ta. Unya, i-save na to, mag-save. Ang maong savings para ras usa, nyadaghan kayo ang pahilunaan. Kinagrabihan, no? Sunid kaayo ta, anak. Pero ang problema mang gyud, kay mas nagsalig na ang tawo, nga mas makatabang niya ang kwarta kaysa sa Diyos. Mas gamanan ang kwarta kaysa sa Diyos. Kini si Balaam, naghuna-huna siya, nga madato siya, wala niya una-una, nga ang Diyos makahatag pag mas labaw pa sa iyang maangkon, gikan ni Balak. Nakabalo mo munang nagalagot o gayo si Lord, Leviticus 19:31. Leviticus 19:31. 19:31. Leviticus. Kinsay doon na ibisaya diya siyagit. Kanang makadungog ng naslapas. Leviticus 19:31.
JJ, kada JJ, kada kong tingog. J, basa J. Ayaw kamugdangop sa mga tigkonsultag, mga espiritu o sa mga barangan. Kung buhaton ninyo kini mahugawan kamo. Okay. Mao ang Ginoo nga inyong Dios. Na. Ato tas tayhop-tayhop, huyop-huyop. Dili na gani padangpon kay mahugawan. Kini si Balaam mo niyang trabaho. May bawaan nimo nga dili ni si Balaam iya sa Dios. Ang iya ang una-una motibo dili iya sa Dios kay mudawat siyag suhol. Aron iyang barangon, aron iyang tunglohon. No, kung ako na makakwarta ko ani ron kung barangan ko. Mudool na ko si Day Giselle mingong Doy, Jonas. Doy lamang ha. Baranga si Francis. O, pila may bayad ay. Gismel. Dali. Dawat ko. Pag naresulta na mo doon, lapot siya na ko. Mayroon na po siyang tag-an na. Ipatagaan na ko o kinsay gabarang. Unya, pag nahibawan ng kinsa, baranga po. Pilay bayad. 50 mil. Ah, bantay karon Giselle. Muna si Balaam. Pero kita bisa kung saan nagbalik-balik og tudlo. Tuwa dangop gihapon. Mudangop gihapon. Sige nang gatudlo si Lord. So gikastigo si Balaam tungod sa iyang pagkakalibutanon. Og ang kinaiyan niya nga ingon nga kalibutanon ang kahakog sa bahandi. Sa Biblia, doon ay mga taong kaniadto hakog sa bahandi, pero sa diyang naangkon nila ang Ginoo, ang ilang mga bahandi ay ilang ipangatag sa mga kabos. Si Sakeo, pangulo sa tax collector, sa diyang naimamat niya ang Ginoo, ningo siya, Ginoo, akong iatag ag katunga sa kong katigayunan ngadto sa mga kabos. Nganong katunga raman, nganong di pwede tanan? Kaya na pa siya mga bayro noon. Og ang akong nalimbungan, bayran nako og 4 kapilo. Kung sa itubag sa Ginoo, ang kaluwasan na animo, naabot aning balaya? Because nasugod na silang na-inlove sa Dios og dili na sa mga butang nga kalibutanon. Doon na po to'y tao nga grabe ka relihiyoso. Ni doon ni Jesus, umingon Jesus, come on dudes, dudes. O sa may ako buhaton para makasunod ko sa gingarian sa langit. And Jesus said, you know the truth. Ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw panapaw, ayaw. Wow, kanara, kibuhat na ako na tanan, Lord. Kung gusto kang maingpit, ibaligya ang tanan mong katigayunan, ihatag ang mga halin nga to sa kabos. Balik na ako. Yung sa Biblia, tungod kay dato siya, nasubo siyang mitalikod. Kalibutanon. Tanawa, Diyos nun nga kalibutanon. Mano mo yung matang Diyos nun? Kaya lihiyoso kayo, nabuhat niya ang tanang nasulat din eh. Pero ang problema, yung kasing-kasing wala sa Ginoo. Kanang kasimba ka kay mo igisultis Biblia. Kanang muampo ka kay mo igisultis Biblia. Kanang muhatag ka sa imong mga halad kay mo igisultis Biblia. Pero ang imong kasing-kasing wala nahatag sa Diyos. Munang dalira kayong baylo kay kwarta. Kisa pailain, si Judas. Si Judas mga igsoon. Nidool siya dito sa Pangulo sa mga kaparian. O mingon, kung sa may yung ihatag na ko. Kung akong itugan ninyo ang suspect. Kung ako isultin niyo kinsa si Jesus, asa siya pwedeng madako. Ningon ito, og ang mga pare mihap og 30 kasalapi. Og sukad niya itong higayunan, nangita na si Judas og higayon. Ingana ng panultiyon pagbantay sa halok sa kaaway. Ang pulong sa tinuod nimong higala, sakit. Pero pagbantay sa halok sa kaaway. Kamo mga batanon, pag doon na mo mga friends, barkadas, nga dili mo badlong ninyo na mo'y gibuhat nga maot. Kanang barkadaha, buguyod ni mo na, mubira ni mo na sa impyerno. Pero naay mo badlong ni mo salana, kana nga barkada, kauban ni mo na malangit mo. Muna'y tinuod nga nagigugma ni mo.
Napabata diha? So, pag-ingon nga ayaw pagpakihigala sa kalibutan, dagan kayo tag ang ayan ani nga pamalandungon, tun-an. Kay mo mambitaw nga ngatong pagkinabuhi, bisag nag-ingon ta, wow! Balik na sugod. Pag inong balik na sugod ng alot. Mo man bitaw. Grabe yung luta doon yung naay anak. Tigod kayo anak. Tagaan. Okay. Kanang, grabe kayo ka. Suod na kayo sa kalibutan. Ingon na yun si Judas magsulti. Mga sir, kanang akong hagkan, abot na ko. Pananggo sa mga ayaw sa pasigaan yung mga suga, mga flashlight, sir. Kanang akong hagkan pa kay mauna si Jesus. 30 kasalapi. Maura ni Judas o nipili sa gripo nga nagtulo-tulo. Taga-buhol ka, nagtulo-tulo. O iyang isalikway ang dagat. Kaya kung piliin ni mo ang Ginoo na ni mo ang tanan. Pero kay gipili raw niya itong gamay, ginamay panalangin, katuto lang. Pwede rin na dito nila, sir, kay wala sila kainit, sir. Ako ka nang wala sila hangin niya, kami dire bugnaw na kayo ng duwa. So, gibaligyan niya si Jesus. Now, listen. Sa time na nga gilansa sa cross na matay o gilubong, ang pinakakatapusang ilhanan nga muingon ang mga tao, ang mga Hudyo, ug mutuo sila nga si Jesus Christ mao ang mangluluwas, mao nga mabanhaw sila. Mao nga mabanhaw. Nakanghimo man to siyang milagro, nagwali man to gingarian sa Dios, nagpalayas og mga demonyo. Pero kay nalansang sa krus og namatay, ug mabanhaw, tinuod gyud siya. Tinuod gyud siya nga siya ang anak sa Dios og mangluluwas. So sa ikatulo ka banhaw na banhaw gayud siya, sa ikatulo ka adlaw na banhaw gayud siya, ug ang mga sundalo nga nagbantay dito sa lubnganan, nakakita sa maong pangitabo, gani tungod sa kadlok, mikulaps sila. Gipangkabuhi. Gikulaps. Sa diang naulian na sila sa panimuot, nidagan sila og miadtos mga kaparian. Matthew chapter 28 verse 11. Matthew chapter 28 verses 11 to 15. Samtang naglakaw ang mga babayi, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad, o gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. O niya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudiyo aron pagplano sa ilang buhaton. O ang mga sundalo gihatagan nila og daghang mga kwarta. O giingnan, ipanugilo ninyo nga sa pagkagabi ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan o gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. O kon kini may bawas gobernador, kami na mag-igo sa pagsulti kaniya o wala na kamoy angay kabalakan. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila hangtod karon mao kini ang balita. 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 Nga mikaylap sa mga Hudyo. Kabalo ka? Hangtod karon ang mga Hudiyo nagpaabot nga dunay matawong mangluluwas. Dunay Kristo nga mangluluwas o dunay Misaya. Kaya ang ilang pagtuo nga katong unang Kristo nga si Jesus, dili siya ang Son of the Living God, kay wala siya nabanhaw, gikawat ra siya. Nganong moingon silang gikawat ra siya, tungod kay ang mga nanangyaw, ilang gibaliktad ang maayong balita nga maong pagkabanhaw, paingon sa bakak, tungod sa kwarta.
Dinhi nato makita nga sa atong kinabuhi, pwede natong baliktaron ning atong kinabuhi. Lahi ang atong nadungog, pero baliktad ang atong pagkinabuhi nga makita sa mga tao tungod sa kahakog sa butang kalibutanon. Sakto? Tama ba? Hello? Kung dinhi sa kalibutan maalkansi manggaling kaayo kabalaka sa pagpanalangin sa Dios walay maalkansi. Balag ilugon sa China ang dagat, tapay ocean, tapay Pacific Ocean, Atlantic Ocean, oh, China inyo na natanan. Tapay dagat nga kalayo in the future inyo na. Kunin mo lang buhaton ang matarong. Muna ningon ang Ginoo nga kontra gyud niya ning mga nagdawat og suborno. Yung kay haba-haba ng pila. Tapos, number 28 pa lang ang tuwa ditong ginaasikaso sa cashier. Tapos, ikaw 120 pa. So, bali ni mong paabot, unya giingnan ka, sir. Kining imuha, alas 2 pa ni sa hapon. So, naglingkod ka dito, kay layo man po imong mubalik pa ka. Sa inyong balay. Lingkod ka dito, abot sa alas 2 sa hapon, na alas 4 na lang, og nanirado, og ginang ka, sir, balik dire ugma sa'yo. Nibalik ka pagka-ugma sa'yo, niabot na lang pag hapon, ningong, sir, ugmas buntag. And matingakang anong dugaya man kayo, tungod kay, dunay mga nipang salot dito ng bayad og mga saborno. Sila mo'y gipanguna. Ang mga na nagtrabaho dito, mo ingong, Brad, kanang na Brad, unahan na Brad, kay pag umangkon ako na Brad, uy, Brad, naya kong parinti, unahan na Brad, uy, Brad. Muna'y sistema, nga kapoy kayong huna-hunaon. Nga kung imo pong sulbaron, nga problema, kutas kayo. Kutasan ka! Haguan na lang ka. Di paghapon masulbad. Muna ang ipasidan antang mga Kristohanon nga dili gyud ta makihigalas kalibutan mo higugmas kalibutan og sa mga butang nga naa dinhi. Dili gyud na pwede. Kay kung mahitabo na ang Dios mo imong napadaplin. Remember, God says you cannot serve God and Mammon. Because ang mahitabo isalikway ni mga usaw kang usa imong panggaon. Madomingo atong gakson si Lord. Pag Lunes abot sa Sabado gakson nato ang kalibutan ang sala. And si pastor, wala nagkuyog-kuyog. Imong kauban sa church, wala nakakita. Si Lord nakakita. Og manay dapat nato nga masabtan mga igsoon. Oh, suko man kay na siyang gawali rong panahon na, ha? Unsa man gini? So, ningon ang mga magbalantay. Nakatulog me. Remember unsa kadelikado. Ingon ang Biblia, gihatagan sila daghan kayong kwarta. Pang-awol mo sa inyong mga trabaho. Panglayas mo laing mga nasod. Anyway, mabuhi na mo kay dato na mo kaayo. Iparituki ang inyong mga nawong arong di mo mailhan. Nga kamo ang mga sundalong gabantay dito. So nang awol na dayon sila, unya gipanugilo nila ang gikawat. Nga naman, doon ay balaod nga kung ikaw sundalo nagbantay piniriso or gipabantay ka sa negosyo or gipabantay property or gipabantay ka sa lubnganan. Pag nawala ang linubong dito, ikaw may patyon. So, munang nilang hadluka kay nabanhaw mangyod. Bisag unsaon pa nilang pugong. Di naman nila mapugngan ang gahom sa Diyos. Nang yawa, magsigig, painumdum kanina. Kanatong tanan, patay na ang imong kaugmaon, patay na ang imong negosyo, bankrupt na ka, patay na, patay. But gusto si Lord, nga masayod ta, nga dunay Diyos, nga naghatag og kinabuhi. Mga batanon, muingon ang demonyo sa imo, ha? Kabalo ka, your future is dead. Wala kay kagasto sa eskwela, wala, pero naa ang Diyos. Ang problema, mami, naraputa sa kaaway. Tama? Mao ba Satanas siya, tinuod jud. Sakto jud ka Satanas, di jud ko ka eskwela. Ulay ka gastos, Papa. Sakto jud. Ang taong willing, we find ways. Ang dili willing, daghag rason. Nagbagyo manggod, nagulan manggod, naglinog manggod. Ako kasimba, pastor, kaya ang inyong agianan na lapok pa kayo. Pahat din na nag-anapog, pastor. Buldosa. Ha? Nagagrason. Pero ang taong willing, andam. Pag summer, mag-andam pang summer. Pag tang-ulan, ga-andam na siya green coat, payong, og butas. Dala sa Bible.
Niabot na sa church, huy, akong cellphone nabilin, nibalik sa balay. Nya lingi-lingi siya, buhat-buhat bisag unsa niya, dala sa cellphone pag-abot sa church. Hay, nabilin na po akong Bible. Sagdi na lang. Hala! Kristohanong kalibutanon, daghanan na niron, oy, amen. So mauna nga grabe ang pagpasidaan ni Lord nga niingon gyud siya sa iyang mga pulong. Ayaw ka mo pakighigala sa kalibutan. Sa verse 16, verse 15, sa 1 John chapter 2, ayaw ka mo pakigigala sa kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala ka mo mahigugma sa amahan. Nya mauwaw na taani. Kay naa may kantang nag-ingon, sa tinuod lang, gibati ako sa paghigugma nimo. Ni kanta pag sa tinuod lang. Ang unang pulong sa tinuod lang. Ikadua, gibati ako sa paghigugma nimo. Pero ang huna-huna, tuas gawas. Tuas sa bahaw. Gayang nahuman ni nga wali, uy. Ang bahaw dito ron. Ha? Ang paksiwon. Ha? Nainiingong haleluya. Kay ang tanan nga mga butang ay iyas kalibutan, ang unudnong kahidlaw. Oh, unudnong kahidlaw. Ang tanang gikaibgan sa mata, sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbos tao, dili iya sa amahan, kung dili iya sa kalibutan. Mabless kayo ka nga inig-open nimo sa imong cellphone, mga bersikulo ning tuwa dito gakalat. Pero inig-open nimo sa cellphone, puro lang NBA nang naa dito. Ako tigtanaw kog NBA. Tigtanaw jud kog NBA kay kaning lalaki niya hilig po kong mag-basketball. Pero sa tanaw lang kay og duwa. Di gani ko ka-shot og dili ilogon. Tigtanaw ko. Pero dili pod moabot sa punto nga nahimo na nato silang mga Diyos-Diyos. Nga murag, tuan na lang dito kanunay atong affection. No? Kami si Kuya Roger, magsige kog chat niya, ako na mo text ko ni Kares. Kares, nabay duwa daron. Nakay reply na ingon ana, pero di gud gani ko makadong kay daghan po bulaton. Pero ang gipasabot ni ana nga dili gyud nimo pwedeng ibaylo ang Dios sa bisan unsa. Yes, niya patas kalibutan. Pero dili sa punto nga moabot ang panahon nga ang niya sa kalibutan mas dako pagkabililhon kaysa sa Dios. Especially ang kwarta. Tanang gikaibgan sa mata sa tawo. Malingaw na kagsigig slide sa Facebook. Usa ka oras na. Kung itrabaho kag Jollibee, tag 47 kada oras. Sorry, Jeg. Si Jeg may nakabalaw. Pasaylo ako, Jeg. 15, Jeg? Ba? Trabaho niya ko, apply ko. Or nitrabaho ka, sa usa ka oras na akay income. Pero kay lagi na may gikaibgan sa matatuan na dito. Sige, duwa og special force. Ang nahitabo, wala pag yung kasuldo is imong oras, ikaw pag yung kapalit og load. Hindi taon tato nga load, nagamit og share og mga wali, share og mga bersikulo. Halos dili na matangtang ang cellphone sa kamot, pero ang Bible, wa na to na suok, gikaon, nag-ok-ok. Bato-bato sa langit ang tamaan mirisi. Mong labot man ka, ikaw kapalod, imong cellphone. Napamabod diha? So ang tanan nga gikaibgan sa mata sa tawo, mahanaw. Di ba na kay kwarta ni aging tuig, asa na maron? Hanaw na. No? Ang imong buhok. Bisag unsa na lang itong himuon. Ipakulong, ipa-straight, ipaputol, ipa-color, ipa-itom, ipaputi, ipahurot. Karon na apa? Sultian mo na ako, sa usa ka buhok matagak sa inyong banyo, mangaligo mo, wa na nagbalik. Tanawa si pastor. Oh, kita? Manay buhok.
Sa 17 ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini. Nga gikaibgan sa mga tawo mga hanaw. Ayo? Mga hanaw tanan. Bisa na nga tong mga minahal kinabuhi. Kanang nanguyab pa ka sa imong wife sa una. Ay imong wife. Karon. Nanguyab pa ka sa una. Gikaibgan sa mga mata, no? Mingon dia, nahanaw. Mahanaw na imong pagbati. Mahanaw. Masugot kag sa dili, mga buhi ratahang to, hangtod ato mga panit, mura ng mga puno ag lube. Kitang tanan, mahanaw. Way magpabiling buhi. Munang ang atong hunaon pag-ayo, asa ta, inig kahuman sa atong kinabuhi. Ningon diha, apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Amen? Mo ni pinakanindot mga igsuon. Kanang naatay pulong sa Ginoo, natay mga higalang mo ampo nato, mo encourage nato, mangumusta nato. Muhatag o kwarta nimo. Lami kay na nga higala. Mamo kasulag nga na. Mga anak higalaan yung mga mama. Makasweldo mo ato hatagi. Taga iba. Dagan ka kwarta. Pero remember this, mas bulahan ang naghahatag kaysa nagdawat. Amen? Mo dyan yung pinakanindot. Bulahan ang naghatag kaysa sa nagdawat. Ngita kag higala nga mo. Share sa ilang mga blessing nimo. No? Ayaw kag pangitag higala nga kanunay mo paduol nimo kung naa ka. Hala! Kabantay mo ana. Kita mga amahan lang kusga ko no og namo diha ingong amen. Kaniya to mga kalibutanon pa kayo ta. Buutan kayo ta sa atong mga barkada. Kusog tang manghatag og ilimnong makahubog sa atong barkada, pero di kay ta magdalag isda inig uli na to ro makahigop og sabaw ang atong mga asawang nangabughat bago pang nanganak. Tinuod dili. Muna mga batan-on pagbantay mo. Ayaw mo anang sweet kayo karon pagkaugma pait pas panyawan. Wa mo kailag panyawan kitkitin ang sinilas maumaw naglasa. Bantay gyud mo mga batanon. Kanay inyong pa-sweet karon, bantay lang yun ta. Wala laing mas sweet kundili si Lord. Amen ba? Wala gyud laing mas sweet mga igsoon. Ingon siya ang tanang nagbuhat. Ang tanang nagbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi. Di ba ang tanang butang mahanaw pero ang nagbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi. Mao na iyang gisulti. Now karon mangutana ko. Tanan ninyong pangutana. Sige. Tanang pangutana. Unsa may rason nga naa kanunay mga panagsumpake? Unsa kanunay? Pagkakalibutanon gihapon. James chapter 2. James chapter 4, 1 to 4. Hinungdan sa panagbingkil. Pagkakalibutan nun gyapon. James chapter 4 verses 1 to 4. Unsa bay hinungdan sa inyong panag-away o panagbingkil? Dili ba ang inyong mga lawas nung kailibgon? Ang inyong mga lawas nung kailibgon nga maoy nagsumpaki sa sulod kaninyo? Gusto ka mong makapanag-iyag mga butang, unya kay dili man ninyo kini maangkon, buot ka mong mupatay. Wata ka patay, pero ningon ang 1 John, og nagdumot kas imong isig katawo, mamumuno ka. Kinsa dire mamumuno? Naapay pagdumot, tangtangan na kay ang tawag nimo mamumuno ka og naakay pagdumot. May gikaibgan kamo pag-ayo apan wala ninyo kini makuha, busa nakigbingkil, nanuyo. Pastor, taga Bohol na ta. Nanodyo. Nakigbingkil og na nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha
kay wala man kamo mangayo ni ini sa Dios. So sa pag-usapan ito, paningkamot, tambling-tambling, pasingot. Kulang, parang makabot na to. Pangayos, Ginoo. Ingon bitaw siya, Mateo 6:33, unaha tanan, unaha ang pagpangita sa kingharian sa Dios ug ang pagkamatarong ug ang tanan. Apil imong uyab, apil imong maasawa, apil imong mabana. Una-una. Verse 3, og sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dautan man inyong tuyo. Lah, motibo. Kabantay mo ani ni Balaam, yang motibo kwarta. Wala. O nya, ningon diha. Nangayo kamo aron lamang pagtagbaw sa inyong mga lawas nung kailibgon. La? Ninduta biapod mga igsoon ka na mangayo tagdo na tay tinuod nga purpose nga makahimaya sa Ginoo. Amen? Mga maluibon, wala ba kamo masayod nga ang pagpakighigalas kalibutan mao'y pagpakig-away sa Dios. Grabe na sakita po hingal ng tag maluibon. Kasabot mo kung saan ang maluibon? Maluibon. Yung di, kadtong buot makighigalas kalibutan, nakig-away sa Diyos. Ni ana. Ni ana. Mutong dili pwede nga mahimo tang gitawag og Kristohanon nga kalibutanon. Dapat kay og moingon ganita nga taong kalibutanon, tawhanon na siya pod. Pero moingon na kang taong espirituhanon, langit nun na siya. Pero ang problema nakighigala, maunay nakagasgas og ayo sa kasing-kasing sa atong buhing Dios. Munang ang mga pagdasig sa Ginoo sa ato dili gyud nato pakyason. Ang mga pulong sa Dios, ang mga mensahe nga iyang gipaabot sa ato, dili gyud nato pakyason tungod kay nagpasakop man ta sa gingharian sa Dios. Dili sa tanang panahon magkakaubanay ta. Ingon ko sa akong wife, i-master ang motor, i-master ang unsay pwedeng i-master. Mao ka balog unya wala nako. Amda kay baw. Dili sa tanang panahon magakuyugay ta, pero samtang naa pa ta magbinadlungay, magdinasigay kita kay ang atong paglaom wala din hisyuta. Ayaw nakag laom-laom maka nindot na kog kinabuhi, nindot na kog balay, na kaugalingong. Kana siya ihatag sa Ginoo o yun siyang kabubuton. Pero ang tinuod natong paglaom to as gingharian sa langit. Bisan mo sulod pa mo diri sa likod. No? Atanan. Media, sapatos, na sulay mo sulod. Sa mga wala pa kasulod diri sa among gipuy-an, suhay mo sulod ba? Natanan, mato mo sa likod sa kusina. Bisag usaon nimo to dito bahig. Bisag usaon nimo to arrange. Pero ang tinuod mga igsuon, wala diha ang atong kalipay, kaya ang atong kalipay, ang kahimtang nato human aning kinabuhi. Dito sa langit, maglakaw na ka sa highway nga Bulawan, dire, gara na kaayog makakulintas o 124 carats. Pero ingon pa to ni Pastor Prima nga dito sa langit ang mga bulawan nagkalat. Wapon nagkalat na bahig. Imong lakwan dito bulawan. Nya kay wala nang po'y sanlaan dito. Para unsa man ang kwarta dito nga ang tanan dito libre. Gipanag-iya nimo. Wala na away dito. Wala na panagbingkil. Muna nga gusto ni Lord nga mas makabaton gyud ta og seguridad nga sa atong kinabuhi malikayan gyud nato nga mahimo tang korap. Mahimo tang makompromiso ta aning kalibutan na. Nga mabaylo na nato ang Dios sa bisan unsa mga butang aning kalibutan na. Ang mga angayan nga priorities atong kinabuhi dili mahimong mapadaplin nato og walay lain kundili ang pag-work out sa kinabuhi nga gihatag ka nato sa Dios ingon nga mga linuwas. Mao jud na pinakagi kinahanglan mga igsoon. Sad to say, nagpuyo ta sa dapit nga dili ato Ang tanan nga imong makita dili nimo mahikap. Ang tanan nimo nga nadungog mo guba sa imong kasing-kasing. Hello?
Nindot kay mga igsuon kisa nang naay mga nindot nga tingog gamitan na. Nga tingog parang muayo sa mga kasing-kasing nga samaran. Pili tuod kag kanta nga nindot kaayo. Sa among kapanahonan, ilabi na sa mga kababayin-an, inig ka mga magbidyoke na, mga hubog na, mukanta na dayog aray. Aray, aray, nakoy. Nindot ang tagtingog, pero ang gikanta nitabang o guba sa kasing-kasing. Daghang mga maoy nga kanta. Unya, doon na pa yung mga kanta nga i-blame. Muingon na dayon, i-blame niya ba? Kaya nasakitan lagi, kadili mo igipili. Kuna-kuna lang sana ang iyong minahal. Maoy gyapon. Unya ka nang pinakanta nga, pinafeel kayo nga kanta. Sa amo nga mga kapanahon na mga tatay diha. Ako, bata ko, pero akong barkada mga tatay. Kay habyog, kasabot mong habyog, wala. Sige, tuba. Munay amua, unyag na gitara dihang tuloray kwerdas, gamit gihapon na namo. Nya mga kanta, mga pangtigu, di pangtiguang hawa ko na yung mga tiguang na taha. Ang mga kanta, mga 90s, mga 70s, wa pa ko natawo, pero nakaibaw ka na nga kanta kay ang akong barkada kanunay, mga edad-edaran na. No? Eh mga I did it my way. Unsa tong Il Mundo? Sa Il Mundo. My heart belongs to you. But karon nga igsuon nga naa natas Ginoo pagkalamia. Kanang mag-awit ka nga feel kayo nimo ang maong awit. Kanang mo yung kang gipangga mo ako, pero kabalo jud ka mo agas pag imong luha kay ang imong gigawas sa baba tinuod nga imong gibati. Kanang mo gawas sa imong baba nga tinuod nga maoy imong gibati. Kanang mo ingon ka sa Ginoo pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, walay laing sama kanimo. Pero tinuod nga imong gibati. Pero kanang nagkanta ra kag pagkamaayo mo. Nagbantay sa palibot niya, tighawak, mangiyugpos, gitugnaw, bisag utong dako, brand out pa jud, electric fan. Mabuutan mo. Wala. Or kakanta pero nang limpyo sa koko. No? Walay rason nga dili ka na sibahang. Nagkanta pero gakaon sa koko. Wala niya na feel ang iyang pagdayeg sa Dios tungod kay kalibutanon kayo. Kung moingon kang kalibutanon ka kayo, kulang ang imong affection kung para sa Ginoo, pero para sa kalibutan, feel na feel na feel. Uy, na Bible study ron. Muanto kong makalugar ko. Uy, na nangatagdog bugas. Uy, tara, hapita si Kuan, hapita. Hala, uy. Tinood, kalibutanon. No? Kisa diri wala nakasulay nga nasakitan ta ako, nakasulay kong nasakitan ko. Dagan kayo mga promise. Akong gisungog si Kim, hopefully makabisita na po to, gimingaw po katong Batanuna. Iyo kano sa ko kamuuli, kay ningon man to kang itugot sa Ginoo, may gani kay niyo itugot sa Ginoo. Katapusan sa February. Ingon siyang mo renew pa ko sa akong license, pastor. Mga katapusan siguro sa April. Ako nang gi-consider nga daghang April. Na may daga mo yung katapusan o niya ni ha. O sa may gusto ni mo, sulti daan, katapusan sa bulan, katapusan sa tuig, or katapusan sa kalibutan. Daga mo mga saad mo yung katapusan. Niya pag-abot sa katapusan. Excuse me, katapusan na ron. Paghuwat! Di ka kahuwat. Mura kag dili Christian. Sakita, oy. Lagi, katapusan. Katapusan lagi. Katapusan sa kalibutan. Or katapusan sa gininhawa.
Tungod na sa kakalibutan nato. Ang gusto ni Lord nga ang ato mga kasing-kasing marinyo nato, dias Ginoo ang atong huna-huna marinyo sa Ginoo, tungod kay ang atua karon ni atod ta nagdalatas ngalan ni Kristo, nagbitbit sa iyang mga pulong, pero ang atong mga kasing-kasing nipilit na og ayo sa mga kalibutanong pasiugda ni Satanas. Bisag dili pa nimo suguon imong kamot, oy kamot, kuha ang cellphone. Mukap-kap ra jud ritso unya muukay na didto. Ug unsay naa. Unya wala na ang panahon. Bisan sa pagkaon, wala na natunong sa panahon. Nga naman, connected na kayo ta sa kalibutan. So si Lord nagpahinumdom sa makausapan nato, ayaw pakiasa ang iyang mga mensahe. Dako na kayo na nga kalipay sa Ginoo nga sa matag adlaw bisag usa lang ka kapitulo ang imong mabasa. Unya imong mapamalandungan, mao dayto nahitabo, mao dayto gisulti ni Pedro. Sabi no, si Pedro gyud pud di ay nakasala gyud pud di ay. Naanak kay na pamalandungan. Kay kung wala kay pulong sa Dios ang imong mga pamalandungan ang imong problema, sakto? Ang imong pamalandungan ang gisulti sa imong silingan mahitungod nimo, sakto? Ang imong pamalandungan ang imong giagiang maot, sakto? Kung wala kay pulong sa Dios ang imong pamalandungan ang nadunggan nimong awit sa kalibutan kaysa sa awit sa Dios. Okay raman ni pastor kay love song. Love songs. Okay ra ni pastor kay love songs. No? Nya kilig-kilig dayon, kirig-kirig dayon. Na pag-abot sa panahon, hilak. Kaya na ko ang tanan. Anak, ayaw naghilak diha. Na, hilak na. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Lami kayo, pinafeel kayo. There's a little smile. Pero magdayeg na para sa Ginoo to aperting ugahan na takaayo. Naa si Atilos Montesilio. Ako i-mention na ngalan. Lami kayo. Testimony nga, way lingaw na ara sa balay, kanta-kanta, pero karon lami kayong kantahon para sa Ginoo. And one day, ato na silang taga-ag challenge, be. Asa untas Kuya Gaspar, mag-keyboard na dire niya. Na naman tong tulo dire. Tiya mo yung gitara o niya. Si ate mo yung mag-lead og praise and worship. Deal! Hala! Bantay na ron! Nakahuna-huna ko dito ko ganiha sa gawas. Ano po bitaw niya? Ang back-up si Ati Tata. Kisa itong mga hilig manggamit microphone diha, isang kamot. Si Mambire. Si Ati Banje. Allah, kanindutan ka na. Ati Banje, kaya na? Kaya murag excited lagi kong gahuwat, anak. Kay grabe mga igsuon. Mauna ni ang time nga buhion nato ang atong paghigugma sa Dios. Mauna ni ang time nga sangata nga pruningan. Putlo ng mga butang sa tong kinabuhi nga may hinungdan nga dili ta productive. Moabot ang problema, mahanaw na moabot, mahanaw ang problema, pero ang imong gugma sa Diyos di pwedeng maputol, madugtong, maputol, madugtong. Si Lord John chapter 15, He said, I am the vine and you are the branches and my Father is the gardener. Huto niya, putol ang mga putla niya, pruningan niya, ang mga sanga nga nagbunga pero di kayo daghan. Arong mas makabunga pagdaghan. And you know what? Sigog ampo sa Ginoo, Lord. Kay last Sunday, daghan kayong wala karon dire nananghid to silang daan nga dili jud sila maka-join. I don't say yes. Nga na ko, mao ba? Pag mo approve ko, okay. Daghan kayong wala dire karon. And bisan ang San Isidro nagpraise ko sa Ginoo because ang message ni Lord Hosea chapter 1.
ang Judea ug ang Israel mahiusa ug musanay kapag ayo na. So dito sa likod, hinahinaya na to na patag kay simintuho na to na kahimo og basketbolan namo. Joke. Mapuy among tuyo. Pero one day ato ng tabunan i-covered court kani nga area ato ning hatag sa mga bata kanang extension diha parkinganan sa mga motor og sakyanan. Kung hatagan na unya ta dito sa Lord, dito sa likod. Nindot kaayo. But usa ka butang atong tinguhaon mga igsuon, pure ang atong love nga naa sa Ginoo. And listen, because naapay karon pa nakaanhi. Maybe one time in your life naka-experience kang guba kayo imong kasing-kasing. Gibutang-butangan ka, gi-look down ka, gidaot ka, gipakawalay bili ka, gipakawalay hinungdan, nag-self-pity na ka, niabot nimong balatian, niabot nimong problema, grabing kawaladon nga nag-abot nimo, wanay tawong nag-love nimo. But paminaw pag-ayo sulod sa kasing-kasing sa Dios, nagpabili ng iyang gugma nimo ug ang imong pagkabililon wala makuha bisan jutay. Bisag unsa pay imong giagian, bisag unsa pay na imong kaimtang karon, aning kinabuhi hinom to me that you have your Father in heaven. Kanang mayong kang wala kay close, wala kay friend, wala kay kaila. Imong nakita nga sa kwarta, wala imong kalipay, wala sa barkada, wala tanan. Bisan sa pamilya, sometimes kakabsan kag kalipay. And then you will realize nga ang tinuod nga kalipay nara sa Ginoo. Kinsa maoy kanunay nimo gisalikway kay gibaylo nimo sa mga butang nga mawala ra. This time, ang dako kayong challenge sa Ginoo nimo ug nako. Mao nga pabailintang musalig og magmatinud-anon sa Dios. Ayaw higugma ang kalibutan og bisan unsa nga naa niini. Kay sa mga nagbuhat niini wala sila higugma sa Amahan. Karon ikaw ug ako nasayod. Kumusta ang atong pagbati diha sa Ginoo? Bisag unsay isulti sa tawo nimo. Negatibo ug ayaw makaguba ug ayaw makasamad ug ayaw ang ilang mga pinulungan nimo, ang imong tagdon ang gisulti sa Dios nimo. Kay kung imong tagdon ang unsay gisulti sa mga tao, mura kag taong buang-buang nga nagtukod sa iyong balay diha sa balas. Apan kung imong tagdon unsay imong nadungog na basa gikan sa iyang mga pulong, tao kang maalamon nga nagtukod sa imong future, sa imong kinabuhi diha sa bato nga mao si Kristo. Sa panahon sa problema, kamatay, kasakit, katalagman, kawaladon, kapobreon, tanan mo sagpa nimo, dili ka mahagba. Dili ka matumpag kay natukod ang imong kinabuhi diha sa Ginoo. Sultii ang imong kaugalingon ingna, God loves me so much. Sultii imong kaugalingon. Di ka pasagdan sa Diyos. Father, thank you kayo, Lord, sa imong mga mensahe nga gihatag karong adlaw. Salamat, Ginoo, nga sa walay hunong ang imong mga pulong nagsaway o nagbadlong kanamo, Ginoo. Ang kalibutan, o Diyos, o ang tanang mga butang nga naa diini, nga maoy kadaghanang nakagapos sa mga Kristohanon. Sa mga tao, kining mga butanga o Ginoo lumalabay lamang. Ang among gihaguan pag-ayo, ang among gihatagan og pagtagad, gihatagan namo panahon, gihatagan namo sa among effort, ang among gigastuhan sa tagna namo mga resources. Kining tanan temporaryo og lumalabay lamang, Ginoo. Salamat, Lord. Salamat, Amahan, nga sa makausap pagipabati nimo sa nami kalayo diha kanimo, O Dios. Salamat nga gipabati nimo. Gipa-realize nimo kanamo unsa nami kapabaya sa among personal nga relasyon diha nimo.
Salamat, Lord. Nga imo kaming gibadlong karong adlaw nga dili na di ay ikaw ang pinaka-priority sa among kinabuhi. Hatagi kaming bagong kasing-kasing. Hatagi kaming bagong panghuna-huna. Himua, O Lord, nga dili lamang kami sa kanunay magdawat og mga pagpanton, magdawat og mga pagpadlong, pero dili magkinabuhi. Sa ilua kami. Himua, O Lord, nga ang imong mga kabatanunan nga niya. Imoming pruningan, Ginoo, sa unsang mga butangang nakagapos ka na mo, hinungdan nga dili mi mabungahon sa among pagpangalagad. Himua, O Lord, nga madugtong kami sa imong mga pulong. Kami usab nga mga ginikanan nga wala na nagtagad sa imong mga pulong. Ug balik-balik ang among routine kada adlaw, Ginoo, nga mo trabaho, manghita, mukaon, mo paulay mo trabaho. Ipahinumdum ka namo sa kanunay nga ang tanan mawala lang. Apan ang imong pulong ug ang nagbuhat niini magpabiling buhi. Angtod sa angtod. Salamat, O Dios. Nabisan pa man niining maong adlaw, dako kayo ang kalipay amahan ng imong gihatag kanamo. Tungod sa imong mga pulong, sa imong pagbadlong kanamo. Lord, akong paghangyo aman nga ang kada usa nga niya ubanan mo, Ginoo, sa tanang mga lakang sa kinabuhi. Walay usa nga malaktawan sa imong panalangin, walay mag-inusara kundili ang tanan kanunay nga kauban ang gakos nimo. Sa panahon sa kalipay ug kasakit, Dios, ug amahan kang matinud-anon nga mag-uban kanamo. Thank you, Lord, nga ining kinabuhi-a. Ang fullness, Ginoo, sa imong glory, sa imong joy. Makita nga mamuhat ug ayo dinhi sa mga kinabuhi, dinhi sa Lourdes. Kini nga ministry, Ginoo, ayaw ka kasugot, O Lord, nga mahimo ning kompromiso, Ginoo, maugawan ni. Ayaw ka kasugot nga makawang, Ginoo, ayaw ka sugot, O Lord, nga masayang lamang ang pipila ka mga kapanahonan nga naghagok ka o gayo aning dapita. But salamat, Lord, nga musanay. Salamat, Lord, nga mas daghan pa ang mga luwas. Salamat nga ang tanan mahimong walay kahadlok, Ginoo, sa pagsulti. Salamat nga ang tanan naay kalig-on sa among identity nga kami imuha, O Diyos. Sa ingon ikaw ray ang ayang mahimaya, mapasidunggan ug mabayaw, Ama. Ikaw lang ang mudawat sa tanang pasidungog ug mga pagdahig, Ginoo. Manindog ta mga higsuon. Salamat, Lord, sa imong grasya ug kaayo. Yes, Jesus. Bising pagkamaayo mo, pagkabuutan